Gipang-unload gikan sa upat ka mga container vans ang nakakarton nga mga kontrabando nga gikumpiska sa CIDG Anti-Organized Crime Unit ug Office of the Special Envoy on Transnational Crime. Kini pinasubay sa search warrant kag gi-issue sa korte tungod kay nakasupak sa Republic Act 108863 kon ang Customs Modernization and Tariff Act. Gikan kini sa mga warehouses sa Parañaque, Valenzuela ug BOCAUE, Bulacan. Tulo ka mga units sa 40-footer 45 JI high cube container van ang giingong misdeclared, undervalued ug misclassified goods nga gikonsiderang smuggling nga gipagawas gikan sa pantalan sa Manila. Ang operasyon nanukad sa reklamo nga nadawat sa Osetc o giendorso ngadto sa CIDG. Miagi og investigasyon ug surveillance una gihimo ang operasyon. Gipasabot sa CIDG ug Osetc nga seryoso sila sa ilang gipanumpaan nga katungdanan sa pagpatuman sa balaod ug customs regulations. Buot lamang sa mga otoridad ang patas nga pagnegosyo nga walay mahitabong panabutahe sa patigayon sa nasod. Seryoso ang mga otoridad sa paghatag og leksyon sa mga buot muhimog iligal sa nasod, pinasubay sa mando ni President Ferdinand Marcos Jr. nga dili papurmahon ang mga smuggling sa nasod Pilipinas.